Straight to the point. Now, arita mahigala sa atong mga hisgutanan ron buntaga. Gumikan makigalaan kay ang House Committee on Justice niadtong milabayng Miyerkules mga higala, nakakita na gyud finally og probable cause labot mahigala sa impeachment case, impeachment complaint ni gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Wa noon nila dayon na og abli mahigala tong back sa BIR kay medyo nanagana sab sila mga sukit tig paminaw. Kay katong ila gitong ablihan dako pa man tong debatihonon unya medyo foul sa gyud og ila tong ablihan mga higala. Gumikan kay naa manggod sa National Internal Revenue Code nga dili pwedeng ablihan kana, dili pwedeng yagyag kana mahigalang imong ITR diha sa publiko. Mahimo kana mahigalang makitaan lang kung dunay order, klaro na, dunay order mahigala ang husgado. So kung walay order ang husgado, dili pwedeng ablihan. Mo na general rule. Ang gi-mention husgado, sa tupa kung maabot ni ngadto sa impeachment court, kay court naman siya, malagmit maablihan ni dito. But diri sa ubos balay balaran, dili pwede, kay wa man i-specify. So, nagvoting sila, og ilang nabutuhan may higala nga di na lang nila ablihan gumikan kay wa gyud mga higala sa balaod na. In fact, ang NIRC nag-ingon nga pwede lang siyang ablihan kung dunay legislative inquiry in aid of legislation. Dunay kondisyon ha. Tulo-tulo ka duha ka circumstances nga pwede ra sang ablihan. Kung dunay order ng korte, ikaduha, kung dunay investigation in aid of legislation by the Legislative Department, on condition nga kung ablihan siya diha rapod sa executive session. Straight to the point. Sa laktod, dili pwedeng iyagyag, ibuyangyang diha sa publiko, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Kay mahitungod guna mahigalag personal ko maguna kanabang intrusion of your privacy masaguna mga higala ba. Kanabitang pareba na ng nabay sod imong bulsa ki ug wa bay sod imong bulsa. Og pugson ka makigalaan nga ibulikat yun imong bulsa. Intrusion ka na sa imong privacy. Ha? Naman ta mahigalay privacy. Unya kana makigalaang atong mga katungod ana under the Constitution, constitutional rights gina under Article 3, Section 2 sa atong 1987 Constitution. Straight to the point. Dili basta-basta na mahigala nga katungod. Pero ila ka nang gibuhat, labot mahigala sa amlak. So, lusot gud na tong amlak. Kay dito ko sa amlak, ang kalainan sa BIR mahigala o kining sa Bank Secrecy Law o kining mga lagda labot sa amlak, na-mention mga kagilaan even sa Bank Secrecy Law, lalisonon kanang pag-ingon sa Bank Secrecy Law nga mahimo mga higalang matanaw ang bank accounts sa usa ka tawo kung dunay order ang husgado. Ikaduha, in cases of impeachment. Nagigi-mention in cases of impeachment. But kana mga higalang impeachment ina, lalisono na kung asa man na ang impeachment. Na ba mga higala sa impeachment court na na? Kana noon kung na sa impeachment court, wala lalis. Pero dili sa lower house, initiation pa lang, pagtanaw pa lang sa probable cause, ila ba nang ma-invoke? So, kana mo gray area nga kung dapig ka mahigala sa mga Duterte, maingon ka nga dili na pwede nga tan-aon diya sa lower house. Tungod kay kanang pulong impeachment, nagpasabot na nga impeachment court. Kay ang impeachment court sila man maoy dapat makasubpina ana, dapat mo tan-aw ana, kay ang quantum of evidence dito na sa impeachment court, lahi man sa quantum of evidence diri sa lower court o diri sa may House of Representatives. Kay ila probable cause ra may ilang tan-aon. So dili pwedeng ablihan diha nila. Mo na argument sa mahigala sa mga mudapig sa mga Duterte. Pero katong supak po sa mga Duterte, kinigod mahigala ani actually namang pareha magano na basihanan mo na magdebate bitaw ng mga abogado
doon na gina-debate nga mahitabo kay pulos doon na theory, doon na mga basis. Kay kung panalitan dapig po kay ni mga congressmen, maingom sa ka nga namay nabutang impeachment, wa man mabutang pa nga sa Senate ba na o sa lower house. Di mo lang among gigamit kung question mo di ato lang paabuton ang korte. So sa lakto doon ay gray area siya. Pag abot ni rin mahigala sa National Internal Revenue Code, NIRC, giklaro gyud nga ang korte ra maoy maka-order ikaduha kung legislative investigation in aid of legislation mga higala. Congressional inquiry in aid of legislation. Unya, kini, dili naman ni sa in aid of legislation, kay impeachment man ni, so lahi siya. Ikaduha, kung ablihan, executive session na pod. Pero kadto mga kagalaan, ila gitong ilalis gyud. Kini sila, nag-careful na sila, kaya ma-technical sila, delikado man sa gikayo mga higala. Imong kuhaon ng ebidensya mga kagalaan nga, dunay mga balaod nga imong gisupak, technically, dili mao ang pagkakuha mga higala sa mga ebidensya, mahimo po na siyang fruit of a poisonous tree. Delikado sa unya mga kagalaan o maafektahan hinoon ang tibukaso ng kalakihan. Straight to the point. Kay mismo gani ka na mag-apply kag search warrant, iklaro magyud mo na nga unsay imong paraasa na nga search warrant o panalitan para drugs siguro na nga search warrant. Pag adto nimo sa balay drugs sa imong kuhaon na day. Kay mukuha ka lang na appeal dito mga armas, na appeal dito mga galang, unsa pa nang gipang-appeal nimo, gipangdaan nimo tanan hasta mga computer, hasta mga kwarta. Maratsada tanan, mateknikal kas balaod ana. Although doon ay exception to the exception gihapon na. So, medyo ang mga congressmen aning sa kinini ang iya na mahigalang mga records mahigala sa taxation, medyo ni careful sila mga higala. So, wa nila ablihi. Mas bita-bita ra po wa nila ablihi para nga doon na po'y gamay na lang yung nahabilin po dito sa Senate ba nga may na lang nga kanana ang doon na po'y gamay thrilling ba. Kay mahulot na magutanan nilang ebidensya di pa lang sa lower house wa nay surprises mahigala mahitabo dito sa Senado. Unya ang mga tao makigalaan so far natandog ba or wa mo na dakong question. So wa nila ablihi ngadton lang kuno sa Senate. So nahitabo nagvoting sila og tuod man 53 unanimous in Riken. Unanimous gud ang boto nga dunay probable cause labot sa impeachment complaints batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ang mga abogado mahigalang VP Sara miingon wa nami ma-surprise, no? Managiwan ang mga tao dili na angay ma-surprise ana mahigalang naay probable cause. Kanang ila diha mahigalang investigation na lang na, pero given na nga ang ilang buto ana do na gi probable cause. Kay kini mga tawhana, the same people man ang nagpirma atong impeachment last year. Ikaduha, predictable mahigala ang mga congressmen. Matod pa ni Congressman Neil Tupas, nga atong na-interview, predictable na sila. Kay ang ila mga higalang mga projects o guban pa, concern man sila ana. Ikaduha, og maghisgot ang mga issues mga kagalaan, gamay raman ilang distrito. Lahi sa senador. Kay senador mga kagalaan, tibok nasod man maoy butante. But kung ikaw, congressman, gamay naman imong atimanunon, district naman, so kung doon na kayo daghang kwarta, tagaan ka sa Malacanang o daghang kwarta, mag-project ka din ha, manghatag ka mga AX o mga tupad o unsa pa. At least, kanang imong mga constituents, bisag unsay barugana nimo sa issue dito, dili kayo matandog kanang uban. Unless, congressman ka mahigala nga medyo delikado imong kahimtang karon. Murag doon na kay pagkakibawag murag mudaog ka murag mapilde da delikado gyud karon. Kay ipasa naman is plenary. Inigpasa sa plenary, ang plenary mao mga higalay mo butar o makakuha og 1/3 votes. So wala na tuloy-tuloy na ang impeachment ngadto sa Senate. Kaya bang kuhaon ang 1/3 votes? Kung imo mahigalang tanahon, nanagoy 53 daan kabuto sa committee level pa lang. So pila naman lagi kinahanglan nga buto, pila na lang ka mga congressmen ang gikinahanglan nga mo pirma aron makuha ang 1/3 votes. Pila may 1/3 votes? Dunay
318 ka mga congressmen. So kung maingkag 1/3 sa 318 ka congressmen na nasa mga 106 congressmen day, magkinahanglan ng kag 106 ka pirma na considering nga ang House Committee on Justice Palandaan nanay 53 votes. So nagpasabot nga ngadto sa plenary 53 votes na lang sad mo imong gikinahanglan. Straight to the point. Once makuha ang another 53 votes sa tupad dunay 106 votes na mapasa na ang articles of impeachment ngadto mga higala sa Senado. Straight to the point. So ang gingon nga by second week of May, ila nang mapasa nga to sa plenary. So malagmit within this month, malagmit mapasaka na nila kining impeachment, articles of impeachment ngadto mga sukitig paminaw sa Senate. So ang Senado ana, mag-convene sila as impeachment court with the leadership na mahigala ni Tito Soto nga gauros-uros pod mga higala nga magpadayon ng impeachment. Tanaw ko madali ra gini day. Straight to the point. Doon ay hearing nga mahitabo. Ibuntang ta karong buwan na mahigala. Mapasakang articles of impeachment, depende ilang paspasan o dili. So kay si Soto naman maoy Senate President, malagmit ilang paspasan. So May, June, July, inana, no? Malagmit kung ilang paspasan within this year, mahuman mahigala kining impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Lain nga bull games ang mahitabo mahigala kung tuan na sa Senado. Nganuman, ang mga senators bisan og dunay pressure mahigala, of course, naaman na kanunay pressure, but ila sang timbang-timbangon og mayo, og di ba sila madaot mismo mahigala ang ila unya nga political career. Mo na kalainan diha. Straight to the point. Kining congressman mahigala, ang imong tuyokon, ang imong konbensyon, distrito raman. Sa to pa, gamay-gamay ra imong distrito ra imong konbensyon, gamay-gamay ra mga tao nga imong tuyok-tuyokon. Nya kana mga tao din na puno, nahurot na nimo dihag pangugos o bunyag, na ay mga namatay, giadto nimo, na ay mga problema, giadto nimo, so medyo kailakas mga tao nimo diha, basin pa. O nagkasiguro ka nga, why threat ang imong distrito, why problema og mo pirma ka sa impeachment complaint ni VP Sara. Pero kung panalitan mo wa ka kasabot mo kagkadaugon o mo kagkapildihon, medyo makaapektar na nimo. Mao ginay mahitabo mga sukitig paminaw. Pero distrito ra na, gamay-gamay ra. Ang senador mas dako mga higala og tan-awonon kay tibok nasod. Ang mubutar nila, muna nga careful sila kung ila bang ibuto mga higala nga ikonbikto si VP Sara or ilang iabsulto. Muna nga importante nga ang support sa katawhan importante mga higala. Nan, kung ikaw dumadapig ni VP Sara, importante ang imong support ni ining panahon na ron. Kung ikaw po mahigala batok ni VP Sara, importante sad. Kay kini mga kagalaan tan-awon man og asa ang support sa mga tao. Di man na malikayan mga sukintig paminaw. Kay kini mga senador, musugotag sa dili mahigala, mutan-aw na sa ebidensya, pero mutan-aw sa sila mga kagalaan, unsay pulso sa katawhan. Mao ginay mahitabo ron. Og ang ebidensya nga ipresentar ligon, kinahanglan nga mga tao convinced. So unsaon nimo pag-convince ang mga senators og unsaon pag-convince ang mga tao? So trabaho na sa prosecution. Ang ilang ebidensya nga ilang ipresentar dito, kinahanglan nga enough nga maka-convince sa mga senators nga angay ning konbiktohon si Sara og enough nga maka-convince sa mga tao nga mahimata mga tao oh, angayan gyud ay. Kay kung dili enough mga higala ug ang mga tao padayon gihapon ang support ngadto sa mga Duterte, ligon ang support sa mga Duterte bisag unsaon pa ang mga senador anak mga kaigalaan tinuuray lang prangka-prangkang pagkaistorya, medyo manimbang-timbang sa gid sila. Otherwise sila mahigala may madaot nilang political career basig maparihas ang Trillanes di lagi kabalik mahigala sa Senado. Anawas Trillanes, wa na gi mutuo bisa pa ganing dagan na mayor na lagi daganan gani. Wa na mo dagag senador. Gamay-gamay na lang itong kaluukan ng taday. At least gamay na lang itong tuyokon. Wa gi mo daog gani gihapon. So ka namang senador ilan ang panaminan nya sa ta gusto pa ta masenador o gusto ta maparihan Trillanes. Wa naman mayor lagi daganan ha gamay na lang. Umutuyo ka. Syudad na lang imong tuyokon di na tibok Pilipinas pero wa mo daog. Ambot umudagag barangay captain umudaog ba? Ato lang agi katawa-katawa mga sukitig paminaw.